Sige. I-invite ko Pastor Bon, no? Kami si Pastor Bon, kung siya kaling kambal niya sa akong classmate na pastor. Kami si Pastor Bon, Pastor na siya? pastor siya, pastor. Amigo sa Blackule, no? Pastor siya, pastor. Rapi lang, ha? Amigo sa Blackule, no? Oh, ini. Itong mga banggitan na. So welcome, Pastor Bo, no? O Brother Eugene Gapo. Guwapo. Side sa Catholic Faith Defender. O Brother so, pakishare sa itong live mga kapatid, no? Natay mahitabo karon nga buntag sa iyo nga online debate tali sa Catholic Faith Defender, Brother Eugene Gapo, ug sa Baptist Faith Defender, Pastor Bo, no? Sa ilang topic na Immaculate Conception. So, ang affirmative ni ini maugayod si Brother Eugene Gapo. Unya, ang negative maugayod si Pastor Bon. So, ang inyong stand is one round lang, Brother Eugene. One round ra kay mamahaw pa One round lang. Kung sabay, tag-gis lang. Pila ka minutong stand? Pulo-pulo ra. Pulo-pulo, 10 minuto. 10 minuto. Magpasa ng timekeeper, guro? Ako pasudlon si Kuan. Dodong Dionde. Bro, Dodong Dionde, palayo kong sulod, invite. Bro, Dodong Dionde, palayo kong sulod, Jay. Mag-time ka. Makita sa screen ma. Timekeeper. Bro, Dodong Dionde, palayo kong Kuan. Okay. Maulang talinggo nga dili badayon nilang mga debate, no? Kay adlaw para bali sila. Nya, nabisi gid ko pa sa inuad jud ko ninyo. Maulang talinggo nga dili badayon nilang mga debate, no? Kay adlaw para bali sila. Nabisi gid ko pa sa inuad jud ko ninyo. Tumunod na po na itong rules, ha? Ang rules na to, usa kami itong pangutana, sa kami itong tubag, no side comment, no ad hominem. Unya, tanang version sa Biblia dawaton. New Testament, Old Testament. So, mga naman mga importante sa debate, be professional debater, no? Di na ta magsapaw-sapaw. Kung doon ay pangutanan, categorical, tubagon, answerable by yes or no? Or tubagon sa categorical, na-explain 1 minute. Yun nga, importante lang dyan nga, wala kita'y pagkatubag na og. Dili, ikaw mo adna ko, bro, Dudong. Ikaw pag-adna ko, bro. Okay, para makasulod ka. Pagkatubag na og. Dili, ikaw mo adna ko, bro, Dudong. Ikaw pag-adna ko. Usa ka pangutana. Nga, basta kay, kuhan, pwede na mo tubag og. Usa ka pangutana. Bro, ikaw bro, galing iad ko. Basta kay, para makasulod ka. Bro, ikaw bro, kalingyan ko. Dodong, Dionde. Sige, invite ka bro, Dodong, ha? Dodong, Dionde. Invite ka bro, Dodong, ha? Okay. So, Dodong, ipakita ang imong one. Pagkawa ko sa ka-cellphone, i-video at ikuan lang, ipakita lang ang time para makita nila Brother Eugene o Pastor Bo, no? Cellphone mo ba? Ang time, tag 10 minutes lang, tag 10 minutes. Tag 10 minutes lang sila. Usaha mo nina. Para makita ang kuha na. Live naman na siya. I-back yung imong camera. Kanya, gamit ang cellphone ko sa outside, ito ipakita ang camera nila.
ang cellphone to sa outside, okay, makita ang camera nila. Or pwede lang po mo imo lang ano, lang taon lang nimo. May imo lang time or one. Ang kamera. Tao na po. Or pwede lang po mo imo lang ano, lang taon lang nimo. May imo lang time or Bro, Eugene, dili na ikaw kung tingog niya. Dili raman bro, okay raman. Pastor Bon, okay na kung tingog. Okay na, gwapo kayo. Ang gwapo kayo. Oh. Pastor Bon, okay na kung tingog. Kini, nindot kini nga debate no, mga banggiitan eh. Hindi ka ganyan mo sila makita daw. Ginagaling Ang ko. mga naot. Ako na tanong to si Brother Dudong Dihol dino sa iyang time. Asa ba si Brother Dudong? Ako na tanong to si Brother Dudong Dihol dino sa iyang time. Asa ba si Brother Dudong? Katakan ulit. So balik ko sa atong question and answer sa atong cross-examination. Usa 1 minute pangutana, 1 minute tubag. Di lang kanyo magsapaw-sapaw para dili kanyo magkuano. Pag matubag na gani og categorical, so maminaw gyud ta sa tubag no. Except na lang nga pwede ta maka-object kung dili tubag og categorical. So be professional debater ta mga kapatid para dili yagaw ang atong tawag nato nga debate. Magbarbag ka ng kamera. Usab lang kuan. O shoutout ako ni akong amigong pastor. Kauban bro Pastor Joshua. Shoutout kay Pastor Joshua sa Kalamba, Laguna. Magpapalay kauban ka nito, Pastor Joshua. Shoutout. Shoutout kay Pastor Joshua, Roland Daniel. Sige na. Okay na bro, Dodong. Shoutout kay Pastor Joshua, Roland Daniel. Sige na. Bro, Dodong, di okay na? Balik kong katong rules one round system naman eh. So 10 minutes ang stand, 10 minutes ang cross-examine and 10 minutes conclusion. So mahulog na taani og isa ka oras nga di maong debate. Kahit ang 10 minuto naman para dili gyud gansi ang ilang kuan. Pero si kuan, nagindot kanila kay dugay na sila kuan kanila nagtabot og debate ni Catholic Defender Eugene Gapo og sa Baptist Defender Pastor Bon. So wala nang tema karon. Ano ka, Dre? Okay na ba, Dudong? Okay na ba, Dudong? Iyo, basta kay mo kuanta kanang itawag nato nga magsugod na atong iyo pang atong phone, ang atong kuan para dili siya mo kuan ba. Mag-mute ka, mag-mute. Ay, mute na to para kuan. Oh, sige na. Wala, okay na ang oras. Sige na. Wala, okay na ang oras. Ito man eh. Dodong Dihulde. Dudong Dihulde paki kuan. Dudong Dihulde paki kuan. Dudong Dihulde paki kuan. Nawala man sila bro. Balik, musulod.
Sunod bro, sunod. Invite ka, invite ka. Ako isa ka cellphone gyud dali mag-time man tako. Ate ba Eugene? Ulate bro. Kana. Rata na ni bro dudong dino. Di ba po pwedeng magbala-bala na mo diya? Plat kita og timekeeper para kuan. Bro, dudong palihog ko og kuan kay nagsulod na sila no? Plat kita og timekeeper para kuan. O si Sir Dan Junal lang atong kanon. O si Sir Dan Junal lang atong kanon. Asa naman si Bro Dudong? Kisa man nakasulod. Pastor Bon. Si Pastor Bon na bro. Sige. Alam ko sa cellphone yun, be. Makuha taglaing kuan be timekeeper. Kuha man si Bro Dudong. Makuha taglaing kuan be timekeeper. Kuha man si Bro Dudong. Wala man. So, kinsa pwede mahimong timekeeper na mga kapatid? So, kinsa pwede mahimong timekeeper na mga kapatid? Pakiad ko bro. O sige. Bro, yanda na daan mo ka bro para makasugod na daan bro. Dudong. Kaya ganyan na sila gahulat. Kini. O sige. Okay na bro Dudong. Ano na? Okay. Kuhan sa kaling. So palihog sa tasa. Ikaw mag-opening bro Dudong. Palihog ko opening prayer. Kuhan sa kaling. Sige. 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 Adi senta magsugod ha, sige. Sige, game. Sa ngalan, samahan sa anak Espiritu Santo, amen. Dalaga namang buhing Diyos, Jesus Kristo. Daghang kayong salamat, Lord, sa gasa sa kinabuhi. Sa tanan kayo, Lord. Daghang kayong salamat. Salamat usab karon nga niya, na si Bro Eugene, Bro Rusby, si Pastor Bon, Adolfo nga magpahayag sila tabahin sa atong mahal nga Birhing Maria nga ilang pamatudan ni Bro Eugene nga si Mama Mary Birhing Maria Immaculate Conception o gini pagkatubagol usab ni Pastor Bon unta sila sa ilang pinagdiskusan aning mga ilang tema karon unta malamdagan ang usang kusa aron ng tanan nga nagtan-aw sila nalay magbansay-bansay kung unsaon nila paghukom o pag-judge aning ilang tema karon. O kining tanan akong ipasalamat pinaagi ni Kristo ug uban sa pangama ni mahal ng Birheng Maria. Amen. Sa ngalan samahan sa Espiritu Santo. Amen. Okay, salamat kayo brother Dudong Teolde. Palihog ko start sa imong kwan. O karon mga igsoon mayong buntag kayo tanan. So doon na kita debate online. Tali sa Catholic Faith Defender Brother Eugene Gapo sa Baptist Faith Defender Pastor Bon. So mga igsoon sa topic o tema nga Immaculate Conception. So mga igsoon atong ihatag ang 10 minuto. Diretso na ta mga igsoon na. Atong ihatag ang 10 minuto ngadto kang Brother Eugene Gapo. Pag magsugod si Brother Eugene, palihog ko kuan sa inyong
Mike, no? Sige ba daw Eugene? Pasok. Mayong buntag kanatong tanan atong oras mga suki tigpaminaw alas 8:35 nas kabuntagon. Unya diata dres paghisgot-hisgot mga kagalaan sa tuang tima na pamatud-an ining simbahang Katoliko si Santa Maria wa mabuling sa sala. Unya kay baw-an nato ni mga suki tigpaminaw nga kaganina ano na ni paluap isod siya sa atong live nangutana nanawag o atong gitawagan kabay na lang iyang giingon niya naa sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12 nga niingon siya nga anaman diha brado klaro kayo na ang sala mo man hinungdas kamatayon muna nga sa pagsanong ni Santa Maria mga kigalaan sa nahimong nga mamahimo sa kinahan sa atong manunubos nga maoy nag-able sa iyang kasing-kasing sa labing dako nga gugma gitagan usab niya ang iyang kaugalingon no gitahan niya ang iyang kaugalingon nga sa labing bugat nga pag-antos mao na nga ang propesiya bitaw ni Simeon katuman diha kaniya katong nasa San Lucas 2:35 nga ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada gulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing muna nga kabubuton sa Dios nga si Maria ulagway gayud ni Hesus sa tanang butang busa maingon nga si Hesus niagis kamatayon si Maria usab niagi niini unya ang kamatayon ni Maria dili sabton nga niya dunay sala kundi iusa kadto sa kanang gitawag natong maduyugon nga sakripisyo sa pag-anto sa iyang anak nga si Jesucristo. Now diri sa Biblia kaning gitawag natong Immaculada Conception si Santa Maria walay sala naabag gintay mabasa ana nga kanang di ba niingon man si Kristo sa Lucas 10:26 unsa may giingon sa kasulatan giunsa mo man kini pagsabot so ang kasulatan nagkinahanglan gyud mga igsoon og pagsabot nasa Oseas 14:9 nga ang maalamon angay mo sabot sa nahisuwat dinhi munang klaro kay mga kagalaan nga nasuwat yun sa Biblia, nga kinsay nangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nagila kanila nga walay sala. Si Santa Maria gipili sa Ginoo. Mao na nga wa gyud si Santa Maria sala kay gipili man siya sa Ginoo. Ang Dios mismo may naghimo ana. Unya matud pa sa Roma 8:28 niingon dire sa 29 nga kadtong gipili ng daan sa Dios ug ilain niya aron mahisama sa iyang anak aron ang iyang anak mahimong kamagwangan sa daghang mga magsuon. Verse 30 busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain wala lamang niya tawga sila kun dili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. So si Santa Maria klaro kayo gipili na Ginoo gilain pa jud. Mao na nga diri atong makita nga wa gyud ay si Santa Maria naapil sa kasalanan nga kanang namatay ang tanang tao. Mo bitaw tong gaganina gipaluapan ako sa pangutana kung asan sita sa Biblia nga si Santa Maria namatay. O asan siya mahatag? Mao ni resulta mga suking tigpaminaw kung magsupak-supak gani ta sama ra nga gisupak ra to ang Ginoo. O gani giingon man sa Biblia dinhi sa kaalam ni Solomon mga suking tigpaminaw kapitulo 1 bersikulo 4 ang kaalam dili gayud mupuyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. Klaro kayo nga sa unang Korinto 1:24 si Kristo maong gahom og kaalam sa Dios kung ulipon si Santa Maria sa kasalanan dili gyud mupuyo ang atong Ginoo diha. Sama ra na sa analohiya ba sa gitawag na tuog tubig bitaw mineral kung ang sudlanan hugaw natural ang tubig bisan pag iagi nag 24 kabuk salaan nalimpyo na siya ang sudlanan na hugaw dyan na muna si Kristo dili mosulod sa usa ka taguang kang hugaw
mahugaw po siya. Kay si Kristo, wala mo gisala. Mao man ay klarong istorya niya. Si Kristo, wa gyoy buling sa sala. Mao na, nga di siya pwedeng musulod ni anang babae nga ulipon sa sala. Mao na giingon sa kaalam ni Solomon 1:4. Onya sa unang Korinto 1:24, ang Dios, si Kristo, mao ang gahom o kaalam sa Dios. Mao na nga si Kristo kay mao maning kaalam, dili gid mo puyo si Kristo anin si bisan kinsang ulipon sa sala. Muna may ingon ta mga sukid ti paminaw nga kining doktrina sa simbahang Katoliko, Santa Iglesia Katolika nagtudlo nga si Santa Maria inahan ni Hesus gipanamkon nga wala ay mansa sa salang panulundon, nahigawas siya sa tanang epekto niini. Una nga sukad sa unang gutlo sa iyang kinabuhi, gipuno ng daan sa Dios ang iyang kalag sa grasya ug wala gayoy kanabang gitawag na tog bisan unsa kahigayon nga si Maria na ilawom sa gahom sa yawa. Kay ang Santa Iglesia nagtudlo usab ni ining pinasahi nga pribilehiyo nga nadawat ni Santa Maria sa iya kanabang iyang nadawat gid ba tungod sa bisan unsang merito sa iyang bahin kundi gasa kini sa Dios ug tungod kini sa merito ni Kristo. Kanang giignan siya sa Dios pinaagi ni ni Anghel Gabriel nga hail full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women. Tanawa ra puno ka sa grasya. Unya tan-aw na to mga kagalaan walay lain diha sa gitawag na to Biblia nga babae gitawag og puno sa grasya ug nasayod ta nga kini pagkapuno sa grasya mao kayo ang tambal nga dili ta maulipon sa sala. Kanabang wa gyud tay sa kay dili man kapuno sa grasya na kay sa mo na nga ang panudlo sa simbahang Katoliko nagpataskon kayo klaro kayo ang Dios mo ay naghimo kanila nga way sa namingon siya kaganina kanila man tudaghan day brad apil da itong mga santos pod nila katong mga santos nga giila na mo hingpit man gid to sila tinuod wa gid sila isa kay nangahingpit naman to dito sa langit. Pero si Santa Maria lahi sa tanang mga santos kay nga naman siya lang ang nakadawat ini pribilehiyo nga puno sa grasya. Gimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Hail, full of grace. The Lord is with you. Ang Dios nani mo. Mo nang klaro kayo kay diha si San Pablo nagpaklaro naman jud. Nga kadtong mga tawag aning gipili na daan, iyahan ang gipili daan. Gihimo niya nga way sa si Santa Maria, gihimo niya walay sala aron pagpakatao sa mahal nato nga Ginoo nga mao si Hesukristo. Kani si Dong Juan Adolfo pastor sa lagi siguro to yang giingon nagsupak-supak kani mo supak galita kinahanglan makahingalan tag unsay sala nga nahimo ni Santa Maria. Kana moingon tag gipuyo man si Santa Maria sa ulipon sa sala mo lagi. Moingon ra ka nagwing kakulipon sa sala. Papangutana unsa day salaa nga nahimo si Santa Maria nga ulipon. Kay diha sa contextualize sa tong pagbasa sa Roma 5:12 gilahos sa tong 14 mao man ang paglapas sa sugo sa Dios. Si Santa Maria wa gyud makalapas sa sugo sa Dios kundi mituman pa gyud siya sa sugo sa Dios. Sa pag-ingon nga ipakataon niya si Hesukristo alang sa atong kaluwasan. Mao na nga klaro kayo mga kagalaan. Tingnan lang ko kuha na oras bro ha. 8 minutes and Klaro. 40 seconds. Hila bro? 8 minutes and 45 seconds. Humana bro, humana ang 10 minutes. Man Mana? sige Humana, sige. humana ang 10 minutes bro. Napaman mong oras. Napa may oras nimo? Pila. 1 minute na lang. Sige, okay ra gyapon. Muna nga kung atong ipadayon mga kagalaan diya sa San Lucas 1:35 mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Santa Maria ang gahom sa Dios nagpabilin diha kaniya. Muna nga ang gahom sa Dios magpabilin bago dayan ang mga taong makasasala. Dili oy. So klaro kayo mga suking tigpaminaw kinsa daw? Matod pas 33 atong gibasa ang Dios nagtimo kanila nga walay sala. Problema ni sa atong kaatbang kahimuon niya naisa si Santa Maria giingon si San Pablo sa Roma 3 sa Roma kapitulo 1
sa Kapitulo 3, versikulo 8, nga mga nagbutang-butang. Muna, silutan Diyos Ginoo nagbutang-butang. Unang si Pastoy, nagbutang-butang ni Santa Maria nga nasa, kay siya, basiras siyang panghuna-huna, silutan yung kas Ginoo. Maura to bro, daghan kay salamat, Oo. nagpaabot ko sa Time na, utana ni time, Pastor. time. Okay. Okay, salamat kayo sa Ligon kaayong pagbabalog sa Catholic Faith Defender, Brother Eugene Gapo, sa 10 minuto. Unya karon, magkulat kita sa 10 minuto po nga cross-examine. Isahon si Brother Eugene Gapo ni Pastor Bini Adolfo sa Baptist Defender sa pagguba sa iyang tema. So karon Brother Bini Boni, kung ready na ka, magsugod ang imong time kung tingog na ka. Ready na ka? Kumbate. Kumbate. Okay. So unang pangutana. Unang pangutana, brother Guapo. Unang tubag, Okay. Na. So, according diha sa tema, mabasa o dili mabasa? Yes or no? ang tema nga si Santa Maria walay bulig sa sala, implicitly mabasa, pero explicitly dili na litra por litra ang mabasa. Okay. Okay. Kaduhang pangutana, kay di man mabasa. Kay makabot raman. Kaduhang pangutana. Sa Roma 5:12, ngayon mong gilatag ganina. Naka-specific ba ni Maria o sa tanang tao? Yes or no? Naka-specific na sa tanang tao, pero si Santa Maria walay labot sa giingon nga kamatayon nga samas atong nasinati karon. Kay sumapas akong giisgutan Okay. kaganina, ang tubag ni Ana kanang naay mong gigamit nga Roma kapitulo 5 bersikulo 12. Klaro man nga kabubuton sa Dios nga si Maria maghulagway gayod ni Hesus sa tanang butang busa maingon nga si Hesus miagi sa kamatayon, si Maria usab niagi niini apan ang kamatayon ni Maria dili sabton nga siya dunay wala kun dili kadto nga kamatayon naduyugan na sa sakramentos pag-antos ni Kristo nga iyahang anak nga mao si Kristo. O sige lahi pangutana. Okay, okay. Kaya uyon ka man sa duha na akong pangutana, imong giiyonan ang duha ka pangutana. So, ikatulong pangutana mo na eh. So, uyon ka ba nga si Kristo namatay para sa taong makasalanan? O yun. Okay. Ang pangutana. Si Maria, tao dili? Yes or no? Tao siya pero wala siya labot sa giingon ni San Pablo nga makasasala. Kay kung apil pa, dapat makahingalan kag unsay sala ni Santa Maria kay wa nagpabilin ng kamatuoran na aragyapon si Santa Maria wala maduhig sa kasalanan. Okay. So, tulo ka pangutana, imong giiyonan. Puro yes imong tubag. Ikaw pat ka pangutana. Asa gikan si Maria? Ni Adan og ni iba o itong harag kalit sa kalibutan? Uyon ka ba nga gikan sa ni Adan og iba? Okay, Itong harag sa kalibutan. Uyon ka o dili? ang kaliwatan, of course, watay problema ana, pero gianak na siya ni Santa Ana. O kana nga pag-anak ni Santa Ana, gisanta na siyang daan sa kasalanan, unang Objection. gitawag. Categorical ba ka? Ah, Hindi na ito objection. Wala categorical. Modernist time. Modernist time. Naay Gusto na kuan. ko madungong categorical. Oh, Asa modernist time. Paminaw mo pa kung naay categorical nga pangutana answerable by yes or no to bagon og categorical first before 1 minute qualification. So palihog ko og tubag brother Eugene sa iyang categorical. And qualify 1 minute. sa mayang Balik ka ang pangutana. Pastor Bon. Okay, balik ko na ako. No, balik ko na ako. Uyon ka ba, brother Guapo, sa asa gikan, uyon ka ba nga si Maria gikan ni Adan og ni iba o itong harag sa kalibutan? Modernist time. Kuan lang ta galing, di lang ta magamit og mga kuan, Guapo. Ato lang gamiton ang pangalan di ta magamit Pastoy, Guapo. Sige. Gamiton niyo ang pangalan, be professional debater no kay kadaghan ang naglantaw na to. Sige, palihog, balik sa pangutana, Pastor Bon. Ito naman dito. Uyon ka ba, Mr. Gapo? Nga si Maria gikan ni Adan og ni iba o dili ka uyon?
Muoyon gyapon ko sa kaliwatan pero gianak na siya ni Santa Ana. Muna kong giingon nga sa pagtanong ni Santa muna kong giingon nga si Maria giluwas dili kay natapta na siya sa sala nga gitawag og redemption restauratura kada bang sama sa gingon ni San Pablo bitaw Roma 6:18. Kun dili gitawag na siya kanang tawag na to nga kun dili pinaagi sa pagsagang niya sa kadang gitawag na to og sagang sa sala aron dili siya matapdan sa sala mo nang gitawag og redemption preventiba tama na sa gingon ni San Pablo Roma 8:33 o Roma 8:30. Sige, ay mo na. Okay. Proceed. Kayo yun ka man. Nga gikan ni Adan ug ni iba si Maria. Ikalima nga pangutana. Apat ka pangutana puro uyon ka. Ikalima nga pangutana. Kung si Maria gikan ni Adan ug ni iba, ako pangutana nakasala si Adan ug iba o wala? Yes or no? Nakasala siya. Ang pangutana nakasala basta dan og si iba. Yes, motong paglapas sa iyang sugo ug motoy hinungdan nga ang tanang tao nakabaton og kamatayon. Unya si Santa Maria kay gitanta naman siyang daan. Mo nang gitawag na to og redemption. Diba? Mabita na nasa Roma kapitulo 8 bersikulo 33, gilain, gipili, gitawag sa Dios o ginhimong walay sala. Laing pangutana. Okay, kay uyon ka man sa lima nga pangutana, may pungot kasi premise ni. Uyon ka man nga gikan si Maria ni Adan ug ni iba, nakasala man sila imong giyon nakasala sila ng iba. Sa uno nga pangutana mo ni. Kung uyon ka nga nakasala si Adan ug ni iba, uyon ka ba nga si Maria? Apil ani sa Romans 5:12. Wala. Okay, dili ko muuyon ana. Huh? Kay ngano man, dili ko muuyon ana kay bisag nakasala to silang Adan ug si iba, apanaa ta gitawag na to redemption preventiva. Usa man dinhi ang pagsanta sa sala sa dili pa matao. Mo na si Santa Maria nakakuha ana. Mao nang giingon si San Pablo, busa gitawag sa Dios kadto siya nang gilain. Wala lamang niya tawag kundi gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Kunay nahitabo ni Santa Maria. Next question. Di kay bigamit man nimo si Pablo. Ikapito nga pangutana. Unta mo uyon ka ni. Kapito nga pangutana. Bigamit nimo si Pablo. Ang pangutana si Pablo ba saksi kinabuhi ni Maria? Yes or no? Nakita ba niya si Maria? Nakita ba? Yes, kay sa kuan sa first century diha naman gyud. O naabtan pag gina niya si Santa Maria, kita nga mga uwahi ng panahon nga nanungha karog mga tuigan na tao. Ako 1990 naman ko. Wa na kita nakasakti sa kinabuhi ni Santa Maria kaniadto kay kuan ta magkasusa. Pero kay ang Biblia nagpaklaro man, gihimo siya sa Dios nga wala sa Ginoo. Kita mo supak-supak Ginoo kuno. Okay. Lain pangutana. Sorry pangutana. Pagod po tana. Kinakasakti ba si Apostol Pablo? Ako pangutana. Sakti ba siya? O sure ba si Pablo nga si Maria na? Ano na, di mo gimension Sure sa bersikulo? Sure kayo kay ngano man. Sure kayo kay ngano man. Diingon pagali si San Pablo sa Roma 16:6, ipangamusta ako kang Maria nga naghago tungod alang kanato. Naghago gyud si Santa Maria mo to nga usa ba iyang gihago-haguan ang pagbuntis ni Kristo ug pag-atiman mismo ni Kristo. Ug si San Pablo nagpaklaro, ang Dios naghimo nga walay sala alang sa mga taong pinili. At tanawara o kari Santa Maria gipili og Ginoo so wala yun ang Dios naghimo kanila nga naay sa. Ikaw kay gihimo nimo naay sala, ang yawa may nagbuhot nimo ana. Next question. So, specific ba ni Pablo ang ngalan ni Maria o sa tanang tao lang? Oh, Yes or wala no? niya specific na naa sa Maria gana nga gi-mention jud niya. Pero pag ingon taga tanang tao, apil gyapon si Santa Maria ana katong mga taong mahingpit ba. Unya kay si Santa Maria lahi man siya. Kay sa tanang taong nahingpit siya lamang ang giingnan sa Lucas 1:28 nga puno sa grasya. That is why nga na puno sa grasya, kining gitawag na to redemption redemptiva. Nga pagsanta sa usa ka tawo aron dili mahulog sa kasalanan inig ka tawo. Mao nay nahitabo ni Santa Maria.
laing pangutana. Okay. Kanang lisod ingna nga mao ni sala sa Santa Maria kay aron mao ni atong lalisan. Ikot tudlo eh. Ikot tudlo ito ba? Pangutana. Pangutana. Oh, Diya sa Salmo 51 versikulo 5. Awir ba ka ng versikulo o wala ka na awir? aware kuan. So, Awir o wala? na. Aware kuan na. Si O, San pangutana. David ba nagingon na dili na retirado Santa Maria. Pangutana. Oh, Pangutana. Natao ba si Maria? O gibuntis ba si Maria? O gikan ba sa sabakan o wala? oh, gibuntis siya gikan sa sabakan ni Santa Ana. Pero naatay gitawag na to og redemption restaurativa. Mao nay nahitabo na to karong mga tao nga nakasagid ta. Kang Santa Maria gibuntis siya pero naa sa gitawag na to redemption preventiva. Pag santa sa sala sa wa pa siya matao. Mao nay nahitabo kay Santa Maria. Pag anak ni Santa Maria automatic wala na Last siya 1 sala. minute. Last 1 minute. Kaya kung na. Okay. Gamit ka ng pulo nga gisanta. Akong pangutana, asa man mabasa nga gitanta si Maria? Nay mabasa Wala. wala? Mabasa? Explicitly Nay mabasa wala? Yes or no? Wala Okay. na bro ngayon si Santa Maria gisanta explicitly Okay. wala pero explicitly kanang implicitly explicitly wala o implicitly puno sa grasya god so mo nang pagsanta sa sala kaya pagkapuno sa grasya mao na ang pagsanta sa sala o pangitas ng babae niya tibuok bigla giingnan puno sa grasya si Santa Maria ra gyud ang buhat sa yawa pagkasadoon gining tao pastilaan duda ni nung kunimo ani ron question. Okay. Okay. Ay sa katawa. Sunod pangutana. Ngayon man ka si Santa Maria lang ang puno sa grasya. O Time. yun baka na dili. Time na time. So, O yun ko. so dito lang tama no, ang atong cross-examination gikan sa negative side, Pastor Bon, ngadto sa affirmative side, Brother Eugene Gapo. So salamat sa iya nagdilaab nga pangutana ngadto kang Brother Eugene Gapo. So dili na pud ta mga igsoon sa paguba ni Brother Pastor Bon sa Baptist Defender. 10 minutes paguba sa stani Brother Eugene Gapo sa Catholic Faith Defender. Brother, okay na ang time dia bro. Okay na, bro. Okay. Okay, bro. So kumutingog ka Pastor Bon, so mag-start Okay, na imong brother. oras. Bati na. Okay. Pakikuan ko, paki-off ko Brother Eugene sa imong kuan. Iko lagi ko. Eko o gani kuan, Mike. Sige. Ako lang. Sige. Ako, bro, ha? I-off po lang ako ha. Okay, pwede na. Okay. Pag mutingog ka, musugod ng kuan, oras. Okay, may buntag sa tanan o may buntag sa mga atong mga naka sa FB Live, nakasunod o nga ato ang katunggali karon si Brother Eugene Gapo o sa ka-vlogger sa Catholic Faith Defender o ang among tema Immaculate Conception. Sa mga pangutana nako, 7 ka pangutana or 8 ka pangutana, puro yes, puro o yun. Ambot lang kitsa napuntusan ani. Sa ako ang mga pangutana kasi yes, nya puro negative akong pangutana. Kung Batista tadi ta mag negative o di ta mag yes. Dipin sa kita. Kulaktor kapag ka-istorya, gasigik uyon. Ang ako unang pangutana, uyon ka ba? Nga si Maria gikan ni Adan og ni iba ang tubag, yes. Sunod nga pangutana, uyon ka ba nga si Adan og si iba nakasala? Yes, uyon gihapon ko. Akong pangutana, si Maria kay gikan man ni Adan og ni iba, so nakasala gid siya. Kabahin sa sala ako rin sa Roma 5 bersikulo 12 ang gingon diaw basahon nato. Therefore, sin entered into the world, no? Tungod sa usa ka tawo, no? Kinsa man na si Adan. Ug ang sala ni sulod sa kalibutan and pass upon all men that and death by sin and for all have sinned ang gingon dia. So, akong pangutana, lisod gid kay nito bagon. Gasigi na lag-uyon nato ang katunggali.
Wagi ko nakadungog og nagno. Puro uyon. Kaya nang uyon ka man, usa pa may debatihan ani nga puro man ka uyon. Nga si Maria gikan ni Adan og ni Iba, nya si Adan og si Iba nakasala man. Sa sugo sa Ginoo. Nakasupak man sa sugo sa Dios, sa Garden of Eden. So lakton nga pagkaistorya, giuyunan sa atong katunggali nga si Adan ug si Iba nakasala ug gipong giuyunan nga si Maria gikan ni Adan og ni Iba. Kung kamo mga naminaw, tanaw ninyo ang mga pangutana o tubag ni Eugene, tumba na daan kasi giganig yes. Now, ang pagkaduhan akong pangutana, mao ni, may kurat kayo. Sa Roma 3:23, wala ko ni gilatag, pero ako tani hatagan nina, nalimot ko. Kabahin gyapon ni pangutana, ang tanan nakasala o nakapsan sa himaya sa Dios. So, ako sang gipangutana, gi-specific ba ni Pablo? Kanang mga bersikulo nga imong gihatag nga si Maria na ang giyon niya wala gi-specific. Subot pa sabot, apil si Maria kay wa gi-specific. Tanan man. Mention si Apostol Pablo usa ra ka tawo. Tanan. Puro plural ang gi-mention ni Apostol Pablo mahitungod sa Book of Romans. Mga tawo nga nakasala, nakalapas, nakabuhat og sala. So karon si Brother Eugene uyon siya. Nga si Maria wala naka-specific dito, so laktor ka pagka-istorya, bali na gyud ang doktrina o ang dugma sa Katoliko. Unya na ako'y bugat nga pangutana unya ang taon na to ba ni maka kisi-kisi. Wala gi-preserve lang nako. So, ang akong mga pangutana sa pito ka pangutana, baliko nako ga puro gud sa yes nya, puro negative akong mga pangutana. Actually wala akong nag-study ani, wala ko gitun-an. Ambot lang si Gapo kay nagbasa man ni siya. Nasa gibasa. Nya karon giyon sa gi-preserve daw gi nasa item nga gigamit si Maria daw gisanta. Ako pangutana, nabatay makita nga gisanta si Maria? Wala, masabot ra. Diha pa lang daan tumba na. Wala man tay makita nga gisanta. O sa may uyunan nato ang mabasa o ang pagsabot ra. O kanang argumento nato, tarungon nato kay para dili ta mapalpak sa atong pag-stand. Klaro kayo og tataw nga si Brother Eugene wala gyud nakatubag og no gasigig uyon. So champion na ang bata. Klaro kayo. Champion na. Wa gyud ko nakadungog og nagno, puro gayes, puro uyon. So laktor nga pagka-istorya, si Brother Eugene Gapo wala nakabarog sa doktrinang Immaculate Conception. Unang pangutanan nako, nabay mabasa ang tema. Wala, masabot ra. Diya pa lang daan, wala na. Kaduang pangutana. Sunod mga pangutana. Diha sa imong gibasa. Masabtan ba nato nga si Maria ang gipunto ni Apostol Pablo? Yes. Gi-specific ba? No. Unsa man na gakontrahan na imong tubag. Pagahan. Imong kontrahan. Ako kung debatista ganita, kung nagtuon itong doktrina dapat dili magsabong. Dili man mga manok ni mga bersikulo nga atong pagtungon. Brother Eugene, tarong na to atong stand kay lisod man nga nata sa kamatuoran unya. Wala ta nagbasa. Si Maria, ang pamatuod na si Maria naagi sala, pangutana sa ganina. Pangitaan ko niya dapat ani nga si Maria nakabuhat gyud sala ha. Ya dapat naagid siya may pakita nako. Yes, ako'y bahala. O Romans 5:12. Tanan nakasala. Akong pangutana, asa man si Maria nagpuyo di ay? Sa kalibutan gani nakasulod ang sala og napasas ta ng tawo. Nya karon iyang i-deny nga si Apostol Pablo pagir saksi pagid ni Maria. Patay na si Maria oy. Before Pablo. Unsa man ni si Gapo maguri nagtuon eh? Magtuon ta, patay na si Gapo. Tagaay ko konteksto sa Biblia nga buhi, nagmeet gyud personal si Maria og si Pablo. Kay uyon nanti ka og pildi ko ang debatiha og nagmeet sila. Uyon ko si mong ipangbasa nga bersikulo. Patay na si Maria before si Pablo. Mga igsuon klaro kay namakak gyud. Namakak gyud og ang iyang mga argumento puro bakak. Patay na si Maria before si Pablo anang panahon na pila na ka century. Nako, patay na gani si Kristo before Pablo. Tapos naabta ni Pablo si Maria. Nako naman. Di ta mamutbot ba, di ta mamakak. Bisan pa kung saong natugtago sa itong doktrina nga sayop, mulutaw gina nga sayop. Sa 7 ka pangutana, sa 8 ka pangutana nako, puro gay kauyon. Kung sa pa man natin debatihan, ang tema pa lang daan, wala sa Biblia. O, kinsa may daog ana, kinsa may pildi ana. Wa ko naging nga daog, audience mo na to ang papaminawon. Tema pa lang daan, wain mabasa, masabot ra. O, asa may tuuhan na to ani. Ang masabot o ang mabasa, ay klaro ang mabasa, dili ang masabot.
Ya, karon kontra-kontrahan ang iyahang mga tubag. Abot lang naglibog ba ni mga audience si puro kontra man. Kontra-kontrahan man iyang tubag. Ang giingon sa Biblia, si Maria before niya gipanganak si Jesus Christ, naghalad si Maria ang mga pigeons o mga animals para ma-purify according to the law of Moses. According to the law of Moses, naghalad si Maria para ma-purified. Now, ma-purified ba tungod sa grasya? Dili lang kay grasya ang basihan. Sa una, ang tradisyon sa mga Hudyo, maghalad yung kag mga hayop para ma-purified ka. Samsala si Maria naghalad. Unta o si Maria, way sala, ngano naghalad pa man sa mga pigeons o mga hayop dito kan Jesus Christ para ma-purified. Sulbaro na ni gapo niya. Kaya ang law of Moses, kung atong tanawon ang background ng law of Moses, balaod ni siya sa mga tao nga balaod isa sa mga tao nga mga Hudyo katong mga nakasala o nakabuhat og sala mutuman gyud sa sugo ni Moses nga gihatag sa Ginoo. Ya si Maria nagtuman man sa sugo of Moses, sa kulto ng law of Moses, si Maria naghalad man pud si Maria. So ibig sabihin si Maria kabahin sa sala-sala. Kung atong sabton ang bersikulo, naghalad man si Maria. Kung way sala si Maria, maghalad pa man. Di ba? So klaro kayo nga si Maria nakabahin sa sala. Wa sa naawiran ni bersikulo nga si Maria nagsunod sa law of Moses, naghalad og mga hayop para ma-purified. Kung mayon sa purified na King James version, basahan sa nako niya. Para ma-purified ang tao, para malimpyo, maghalad sa mga hayop. Now, kung grasya ang basihan para mahimo lang walay sala, nako si Last 2 minutes. okay. So, sa Old Testament daghan mang nagrasyahan. Daghan man nagrasyahan sa Ginoo, abot pasabot ato pinili po dito sa Dios. Magkatawa man daan ni Juan ay. Noah found grace in the eyes of the Lord. O giyon sa Biblia, just man. Si Job usa ka just man, gyapon. Daghan man mga mataron sa Bible. Nga ang Biblia, the just man falleth 7 times and rises up again. Bisan pa kung sa ka just man sa tao, makabuhat gyapon sala gapo. Di ba? Just man na naligid og 7 times og nimbakod. Ako nagtuo ko, I do believe, nagtuo ko sa ako ang pagbasag Biblia pagtuon si Maria, nakaambit siya sa sala og giuyunan po ni Gapo, nakaambit siya sa sala ni Adan og ni Eva, pero gitaga-agrasya sa Dios, nagrasyahan. Dili porket nga si Maria ra gyud. Ayo ipamugos nga si Maria ra gyud. Palpak yun ang doktrina, una ang tema way mabasa. Si Noah found grace in the eyes of the Lord, but pasabot si Noah, piliun po dito dapat di ay. Himuon po datong kuan ta sa mga Katoliko. Himuon po dato wala gyud may ribultong Noah, yung simbahan. Di ba? Kay Samuel nagrasyahan po siya. Daghan man nagrasyahan si Pablo, nagrasyahan gyapon. Nga na si Pablo, for by grace I receive through faith. Ana po si Pablo, my grace is sufficient for thee. Istorya po niya po si Pablo sa mga tao. Si Pablo nagrasyahan po, pasabot si Pablo, kabahin po sa grasya, nga full of grace. Dili porket full of grace, kanang full of grace, inventor magid na sa to ang katunggali. Og sayop iyahang paghubad ana. Daghang nagrasyahan sa Biblia, 1 pero minute. wala na himong santo, wala himong santo sa simbahan Katoliko. Nga ang pinakadugmas is usa ka dugma ni Maria kanang Immaculate Conception, wala gibuling og sala. Na kung wala buling og sala si Maria, asa man gikan si Maria? Kana mo karong sulbaron ron. Ako rin sa Romans 5:12 gidutan sa nako ani nga bersikulo. Puro lang gyud siya oyon, kay nga naman wala man gi-specific na Apostol Pablo nga si Maria diha. Tanan mang tao, di man bias si Pablo, si Gapo bias man. Si Pablo dili bias, kaya naman tanan man ang gigamit. Puro plural ang gigamit ni Pablo. It comes sa sala, Time it comes is sa over. okay. Time. Okay, salamat kayo Pastor Bon sa Baptist Faith Defender sa imong nga pagguba sa stand ni Brother Eugene Gapo. So karon mga igsuon ko na ni Kristo, ang negative side mo undergo sa paggisa, langkat o pagguba gikan sa affirmative side Brother Eugene Gapo. So dunay 10 minutes nga pangutana gikan sa affirmative padulong ngadto sa negative side. So Brother Eugene Gapo, kung ready na ka, magsugod ang imong oras.
Brother Eugene. Brad Eugene. Kana bro, kana na-mute man. Kana bro. Okay. Kung mutingog na ka sa unang pangutana sa 10 minutes para sa negative side. So, proceed. 1 minute Okay. pangutana. Unang pangutana, daginuton sila na ko niyang giingon nga wala maabtan si Maria, si Santa Maria, ni San Pablo. Ang akong pangutana ani, kanus man daing tuigan na tao si San Pablo. Tubag sa dili kategorikal. Tubag sa dili kategorikal nga pangutana. Kung unsay nakasulat sa Biblia, mura tong sabton. Bro, objection. What is your objection? Di kategorikal ang pangutana. Ang akong pangutana ba, Sa- unsang tuiga? Muhingalan sa tuig. Wa ko mangutana pagsabot sa Biblia. Unsang tuiga? So, ang pangutana bro, Pastor Bon, dili noon categorical pero tubago lang nimo no, ang 1 minute. 1 minute ka tubag. So, brother Eugene, maminaw to siyang tubag 1 minute. Kung unsa ang iya tubag, di na tumabutan kay dili man categorical. So, proceed, 1 minute tubag. Asa naman? Nawala man. Wa kay balo kung sa tuiga na tao San Pablo. Nasa balik ko ha. So balik ka ang oras bro Dudong Diholde. Brother Eugene Gapo, balik ka ang imong pangutana. Kung mahimo Ako lang. i-categorical, sige palihog og pangutana, proceed. Ang akong pangutana, unsang tuigan na tao si San Pablo? Tuig lang, tuig. Ang tubag, Biblia ray makatubag na dili ako. Muli tubag. Okay, nila na to pugson kay Liyo kay Bao. Laing pangutana, kanang giingon nimo ganina nga ang full of grace imbento ra sa Katoliko. Unsa ka tinuod ni? Yeah. Pwede mo tubag? Tubag. Okay, tubag. Unsa ka tinuod na? Ang gingon ako, ang full of grace, imbento ra sa Katoliko nga si Maria. Napasumpa ito. Wala ni mo gihuman. Imbento ra sa Katoliko nga si Maria ra gyud ang gipili. Naghatag og mga example si Noah, si Pablo nagrasihan po ganun wa man gipili sa Dios, ang si Maria ra man. So imbento ra gyud mo itubag. Okay. Pero pangutana ang Lalo litod. tayo sa imong pamahayag ako maning gisuwat, ang full of grace imbento ra nas akong katong gali. Ang akong pangutana niya sa San Lucas 1:28 niingon ang Anghel Gabriel kang Santa Maria and the angel being come and said into her, Hail, full of grace, the Lord is with you. So pako ni mo ning Dios Amahan o kaning Anghel Gabriel or kining uyuna ni mo ni? Well, paklaram sa moderator, sama mo. Ubot man ito pangutana. Balik ka ang pangutana, Brother Eugene. Ang akong pangutana mo ni, sa Biblia kay matod niya imbento ra man ng full of grace akong katong gali. Tara og gilista na ko ni pamplito sa saksing Jehova. Nya na siya nga si Santa Elisa Juan kining tawag kining si San Gabriel mingon siya. And the angel being come unto her said, ingon na, full of grace, the Lord is with you. Maghimaya ka, puno ka sa grasya, ang Ginoo ani mo. Uyunan ba nimo ning mensahe sa Dios Amahan nga gipadala ni Anghel Gabriel o imo ni supakon? Yes, yun na nako, pero di ko mo uyon nimo kay ngano man, imong pagsabot tayop man. Uyon ko sa Biblia, pero ang imong pagsabot tayop. Daghang nagrasyahan, daghang napoy full of grace sa Bible, wa kan awira na. Napoy full of grace. Ano man gipili sa Ginoo sa tema pa lang dani mo, di mabasa. Kanang uyon ko sa Biblia, di ko uyon sa pagsabot. Tubag, Okay. kung na. Lay pangutana matod nimo nga naa pagiday full of grace gawas ni Santa Maria. Ang akong pangutana kinsang bayhana na nga mabasa na to sa Biblia nga full of grace gawas si Santa Maria. Tubag mo ni. Wala ko nag-specific og tao, wala ko nag-istorya og babaye sa akong stand. Ang akong ikuan naapay tawo. Misug tag tao di lang kay babaye, lalaki babaye. Naapay tawo. Amo ni tubag. Kay kung gusto ka basahon, basahon ako para pildi ka. Sige.
asa mabasa sa Biblia nga gitudlo nga naapay tao nga full of grace gawas ni Santa Maria? Director, mabasa na ako, nagsugo man eh. Mabasa na ako, sorry, bildin na eh. Wala tayo Hindi challenge na eh. question aniya. Ako Wala, lang wala challenge question to. Moderator time. Moderator. Moderator's time. Moderator's time. Opo, mga. Wala tayo challenge question. Tubaga na lang ang pangutana ni Brother Eugene. Palihog. Wala po ko mangutana, bro. Wala po ko mangutana niya kiyang basahon. Ang ako mangutana, asa mabasa nga naapay laing tao nga full of grace gawas ni Santa Maria. Okay. Palihog, tubag, Brother Pastor Bon. Wala challenge question pero tubaga lang ang pangutana ni Brother Eugene. Proceed. Kung naalagi ko'y mabasa, o yunan ba nimo nga pildi na kaning debatiha o Wala palpak lagi o tayo doktrina? challenge. Kana lang, Moderator's time. Moderator's time, bro. Ulan gani. Pastor Bon. palpak. Doon lang tama, wala lang tayo challenge question kay kung ano ba ni exchange knowledge naman eh. So tubaga na lang ang pangutana ni Brother Eugene. Nga, makahatag baka og bersikulo. So palihog og tubag. Naal makahatag lay ko lagi, ano? Ako lang ihatag para para makayay ka nang. Ang gingon da sa mga buhat. Si Tiban, full of grace si Tiban. Kasi wala na awira na si Brother Gapo. Na puno of grace po siya. Puno sa grasya, pinulungan Bisaya. Bro, objection moderator, objection Maayo balita moderator. Biblia. Masiwa sa Moderator's nawira time. na. Wa po Moderator's nakita time. sa bahay ha. Awo. Niingon Kasi siya objection mo? ang ako pangutana, asa mabasa diha sa Biblia nga gawas si Santa Maria naapay full of grace nga tao. Ang iyang Okay, giingon, lagi. namas buhat pakimension sa bersikulo kapitulos buhat, wa ko mayong basahon niya. Okay. I-mention bro, Abuni, unsa nga kapitulo? Bersikulo sa buhat. Acts 8. Acts 8. Basa Gapo. 6-8, 6-8. Oh. Isa. Patubaga sa siya sa 1 minute bro, Eugene. Sige. Lagi, ako Proceed. ipaklaro lang ba sa to, buhat, size 8. Okay, Unsa nga basahon verse? be. Akong basa. Basahon Sige, ako. babasa. Buhat size Sige, 8. Ang sa Biblia. Ug unya si Esteban nga puno sa grasya o gahom. Nabasa wala. Pildi na. Sa to, buhat 8. Buhat. Okay. Size 8. Okay. Size 8. Ang ako, lagi, what type problema, ana? Kaya nga akong pangutana mo, is kaning tawag aning napuno sa grasya. Ang akong diya, laing pangutana. Oh. Dugay-dugay naman yung Oh. kas kalihukan sa imong pagpamastor. Ang akong pangutana, kinsa mang tawhana nagwali nimo nga si Santa Maria dunay sala. Objection mo sir Breta, object ko. What is your objection? Wala sa tema pangutana, naabot sa nako. Abay sa tema No. para di ka mawala. Lagi, ang tima na to, si Santa Maria. Moderator's time, moderator's time. tubag sa Biblia. Pabilisan mo, Bilaw. Sa Biblia ka, ayon ako. Moderator's Wala. time. Palihog ko tubag Mr. Pastor Bon kay ang iyang pangutana is sulod sa tema. Sulod sa tema na. may tungod man sa Immaculate Conception. So palihog lang kog tubag nya. Sige, pagbigyan. Dili man Sige, kategorikal sige. ang pangutana, Ito palihog kog pangutana, tubag ito. unya. Diretso na yun. Balik kog pangutana Brother Bro, Eugene. Ang akong pangutana, dugay-dugay naman sa kalihukan sa pagkapastor niya, kinsang tawhana nagwali niya nga si Santa Maria na ay sala. Tubag. Tubag. Tubag sa dili kategorikal nga pangutana, Biblia. Biblia. Bro, objection, Mo tubag bro, objection. Biblia bro. So patubagan sa Bro Eugene. Bro Eugene, patubagan sa Bro Eugene sa 1 minute to. Kaya siya 1 minute tubag. Biblia kay Biblia di sa magsapaw ba? Biblia kay siyempre Biblia mo gibasihan mismo gani ikaw gani ang Mr. Eugene wala gyud gidala sa pare nga giwali sa inyo ha kanang Biblia asa man nagikan di ay sa tao nga gigamit sa Ginoo o gikan sa Biblia ang Biblia gyud ang Baptist na biblical authority authority sa Bible dili tao mo itubag. Okay. Ang akong pangutana man God is kinsang tawhana. Wala ko mangutanag Biblia. Asa mabasa ba na? So, kinsang tawhana jud nagwali nimo nga si Santa Maria na ay sa kay mo man yung gisupak kasi Santa Maria nagkasa yun. Oh mo na itubag nyo
Mesti moderator kung tubagon ha, sa dili kategorikal Okay. nga pangutana. Okay. Dapat kategorikal unta. Kung di man yung kabalo mo kategorikal oy. Tubagon ako. Hindi, kategorikal akong pangutan. Dili gani. Tubagon po kasi dili kategorikal. Tubag. Karon, kaya di man kategorikal ang pangutana, kinsa nga tao ang gawali nga si Maria Waisala. Siyempre, ang among pastor. Ang among pastor nga nagtudlo sa Biblia, gikan sa Biblia. Okay. Matod nimo si pastor day nagwali nimo unya ang kanang wali Oh. kay mo nakatunan gikan sa imong pastor gikan sa Biblia. Unsay Yes. bisa sa Biblia ang mabasa nga si Santa Maria nakasa? Romans 5:12. Basa. Sa Romans 5:12 naabay naingon diha nga si Santa Maria nakasa naawa. Apil siya kay tao siya. Apil sa tao kay nga naman. Giangko na Okay. nimo, itubag pa ko. Pagkilom sa pagkisi-kisi. Napapay 1 minute. Mm. Yuyunan nimo ganina nga si Maria gikan ni Adan og ni Eva. Nakasala si Adan og si Eva, patay sila physical, patay sila spiritual. So karon, ang gingon sa 5:12, death by sin and passed upon all men and sin entered into the world. Akong pangutana, diha klaro kayo nga imo to ba klaro kayo nga si Maria, ako to ba klaro kay si Maria apil diha kay nga naman yuyuna man imo ganina gikan si Maria ni Adan og ni Eva. May debatihan nato. Okay. Ang akong pangutana ni sa Roma 5:12 naabay mabasa yung kagnaa. Karon akong gibasa kay wa man si Santa Maria gihisgutan dinhi. Buot magpasabot nimo karon nasayop kasi yung pag-ingon nga naa niya wa di ay. Wala ko nasayop, ikaw ang nasayop. Kaya naman, basahagan ng Romans 5:12. Klaro kayo, nga ang sala, itulog sa kalibutan, tungod sa katao, si Adan. Dayon, yuyunan ni mo ganina, nagikan si Maria, ni Adan, o ni Eva. So, nakambit sa sala, ito ang magsabot ana. Okay. So, og di mo na masabtan mo na problema. O sunod pangutana. Sa Roma Kapitulo 8, versikulo 33, kinsa may nangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. Imo ning uyunan o imong isalikway ni? Uyon ko, dili ko mo uyon sa imong interpretasyon, kaya sayop yun na imong paghubad. Uyon ko sa Biblia, dili ko uyon ang pagsabot. Kaya ang pagsabot diha, wala pa, patay na si Kristo, patay na si Maria, si Pablo, saksi sa mga Kristohanon, bidasig mga Kristohanon sa mga Romano, sa mga taga-Roma, o dili na kabahin ni Maria, sayop imong pagsabot. Sayop gyud kayo. Okay. Lain Pagpata pangutana. na lisod kayo ba? Okay. Niingon man dili kinsay nangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Muuyon ka ba nga si Santa Maria piniling katawhan sa Dios? Yes or no? Uyon ko, pero dili ko muuyon nga si Maria Waisala. Uyon ko kay daghan po napoy gipili ang Ginoo, 12 ka apostoles gipili po, katawhan po na sa Dios. Muna kung muyon ka gipili si Maria ra gipili, palpak nga argumento. Kay ngano man, gipili man po ng 12 ka apostoles, si Pablo gipili po. Mismo si Pablo gipili sa Dios. Ang giyon sa John 15, you have not chosen me, but I have chosen you. Ana si Kristo, wala ko kamo, o dili kamo gapili nako, kundi ako gapili ninyo. Daghan na gipili ang Ginoo dito mas Maria, kung ipamugos nimo, na si Maria ra gipili, palpak mo doktrina, kaya daghang gipili ang Ginoo. So do pa ang lisod kay ba? Laing pangutana kay matod nimo uyunan man dai nimo nga si Santa Maria apil sa gipili sa Ginoo. Unya matod din ni San Pablo nga ang Dios mismo na maoy nag-ila kanila nga walay sala. Karon si Santa Maria kay gipili man dai sa Ginoo. Ingon ka, apil sa gipili, unya ang Dios nag-ila man kanila nga walay sala. Imo barong dawaton karon nga si Santa Maria wa gyoy sala kay apil sa gipili sa Ginoo. Yes or no? Yes, dawaton ako, pero di ko mo dawat sa imong interpretasyon. Si Maria tao, nagrasihan sa Ginoo murang nawala ang sala. Hindi ang sala. Pero kay pamugusin mo si Maria ra, ay sayop gyud ka po. Mo si Maria ra, kay daghan lagi gipili ang Ginoo. 12 ka apostoles gipili sa Dios, si Pablo gipili sa Dios. Daghang gipili. Pero si Maria ra, ay gamitan ng pulong ara kay palpak ka diha. Tarang sulod pang tanah sunod. Okay. Isa na lang ka question para mag-time na. Isa na lang ka pangutana. Wala, bro. Wala na ko'y pangutana, bro. Kay ni Uyo naman siya nga si Santa Maria walay sala. Wala na ko'y pangutana.
Sulbad ng Sige. krisis, Ate Mart, walo na Okay, tabulong okay, okay, padawi, okay. paraso na bago pa. Okay, salamat kayo, no? Thanks, ma'am. Hilom sa mundo, ha? Hilom sa mundo, ha? So, salamat sa cross-examine gikan sa affirmative to negative side. So, lindot kayo, init kayo. Nagdilaab bago ng ilang argumento, exchange knowledge sa mga online debate. Para mga igsoon, proceed ta karon. Huma naman ang ilang cross-examination. So, proceed ta karon, kaya one round naman system ang atong online debate. So, proceed ta karon sa conclusion. So, ang magsugod ni ini, 10 minutes gihapon, gikan sa negative side sa Baptist Defender, Pastor Bon. Muhatag ka og 10 minutes last conclusion. Wala naman tayo cross-examination. So, sugod ang imong oras sa imong pagtingog. Proceed. Okay. Okay, so karon basta na ako, ana si Brother Gapo, ambot lang ko na namin listeners begini mga nagtanaw ron, kamo na bala mo sabot ni Gapo ha. So gibasa na ako ang Roma ang Acts 6:8, buhat 6:8. Hanas na kinis naman nga tao nga naapay full of grace puno sa grasya, gibasahan ako akong gisyudan action sa kontuloy kay hadlok. Mahadlok man day tao. Karon gasigitag pamugos na si Maria ra full of grace. Ara pa man day tao day lae. Wa gid na aware ng tawana. Masasunod magtuon lang gid ta before mo matubang sa debate. Karon nabasa nga sa grasya o puno sa gahom ay mas labaw pa ni Maria puno pa gani sa gahom. Nabakay mabasa nga si Maria ra gyud ra. Wala kay mabasa nga si Maria ra. Wa gid kay mabasa bisag unsaon nimo. Kung na kay mabasa nga si Maria ra gyud ang puno sa grasya, daog na ko. Nata dibatihan. Kana pa may puno sa grasya o si Steven. Si Steven puno sa grasya. Diya pa lang agrumito palpak na gyud ang imuhang doktrinang Immaculate Conception. Una pa ko tanagin ako kay katubag ang tima ba nasa Biblia wala pero na masabot. Sa manaw Ano nagtima man tagoy mabasa? Sunod magtima ta kang mabasa. Para ma-challenge ko, wag ko na-challenge ng debatiha. Karas sunod gani kanang nay mabasa kay klaro kay way mabasa pero nay masabot. Karon gapil-apil pa ni Pablo kinabuhi Maria. Patay na si Kristo, patay na mga apostoles tapos si Pablo nakasaksi. Ayan na baka na-meet up ni Pablo si Maria. Baka kun mo gyud kay amigo na ko ay, bot lang ani. Namakak gyud kay taman. Pila na ka century, pila na ka dekada ang labay. Patay na si Jesus Christ, patay na si Maria ug ang mga apostoles nag-meet up pa. Puratangan nagkuha na tao pag-usap born again. Katawanan ni kayo ang argumento sa katunggal sa walo ka pangutana sige buyon ang tema ba nay mabasa wala si Maria ba gikan ba ni Adan Oliva gikan karon sa Romans 5:12 kasi nakasala si Adan wala no sa manawi ay atras abante dili man ni chat tong debate di man ta maging atras abante ani dapat ganit kung naatay koan dapat atong barugan apay palabra di honor kung sa imong gi barugan mo pwede mong tindugan pamatian gid mo puro makaway mabasa pero nay masabot sigiral tagsabot away mabasa palpak argumento na dapat tatay mabasa na putay masabot ay mo puro ra masabot kamay yun na kung nagtan-aw ta ning debatiha kung i-review natin puro uyon puro pagsabot way mabasa dapat tay mabasa walay mabasa explicitly. Gisigamit na nga term, mo man sa Bible. Nga bisa paggagamit ka na nga term, puro ramang kauyon, wa may mabasa. Guba imo argumento. Una ang tema wala sa Biblia. Wala kay may pakikita. Karon Maria, under sa law of test, naghalad og mga pigeons para ma-purify. Ibig sabihin si Maria wala sala. Para sa may purified ito, pagkatao o ang sala. Sala. Sa sunod gani, magtuon ka. Wala ka na-aware na bersikulo, wala mo kong gihatag mo kay basig samot kag kauntol, di makaihi niya nung kanang giningkuran. Nya ganina, nga sa kuang mga pangutana. Bisan ta, naglisod sa bitok sa mga term. Gamit kag mga lalong mga term, di po nasibo sa Biblia kay nga naman batak yung disiplina. Tima palanggan wala sa Biblia, masabot ra. Sabay, uyunan na to, mabasa o masabot? Siyempre, ang mabasa. Hindi lang kay puro tasabot, basa kita, oy. Muna mga kaisunan, ang doktrina nga dugmas katoliko, based liban kay Maria, dili kay Hira lang. Dili man may against ni mga Baptist, sa gitawag nga
si Maria Pulis Gray. Uyon miya na. Pero kung mogamit man gani si Gapo nga ra, si Maria ra, diha naging pertinda ko kay sayop upalpak na doktrina kay wa gyud nagtudlo ang Ginoo nga ra. Kung nasa mabasa ra, si Maria ra adaog siya. Kaya wa may ra napag-isistiban. Ano siya gipili. Daghan man gipili ang Ginoo. Adun si Kapostolis gipili si Noah nakakaplag po grasya sa atubangan sa Dios. Kung ang mga matarong gani nakasala pa man gani, ang mga matarong si David man after God's own heart doon sa kasing-kasing sa Ginoo, nakasala pa man gani, pero nagrasyahan sa Dios. Dili porket si Maria ra mo nang sa walo ka pangutana ga puro uyon. Nya karon kung imo ang tubagon, kontraha na. Gikan man diay si Maria ni Adan og ni iba. Ang pangutana nakasala ba? Nakasala. Di ba tahag-ruma? Dili mo uyon. Unsa man na? Nalibog ako sa iyo, bro. Muna sa sunod gani, karang sunod gani magdebate ta na part 2 ani. Dapat kang ang imong tema nasa Biblia ha para di ka maipit. Una pangutanan ako so palpal, wala ang tema sa Biblia. Dapat ako unta no na isunod ani kana na pong kuan. Ang sunod tema na mo ani, abot ra gyapon sa dugmas. Hotdo na mo ng 4 ka dugmas. Ang na sunod ani nga kuan. Na sunod ani nga part 2 ani debatiya kay wa ko na challenge, mura wa ko nag-enjoy, magay ko paningot dire, magay ko nga sa akong mga tubag. Kaya nga ambot ang sa tiga po. So klaro nga pagka-istorya guba ang tema o klarohon ginato i-highlight nato kontrahan ang mga tubag ug wa gyud kapakita na si Maria walay sala. Full of grace ra. Daghan mo pong full of grace sa Bible nga nakasala. Nadrastehan pero nakasala. So katora, Mr. Moderator, o ako nang ikat, di na ko daghan og istorya dire kay wa ako na talent sa among debate o kita katadins ko susunod. Naalam. Moderator, ikat na akong time, Moderator. Sige. Okay. I-wave man sa ato nga Okay na bro. Okay, karon i-wave man sa tong igsuon sa Baptist Defender, Pastor Bon ang iyang oras. Dili na pud ta proceed sa affirmative side sa last conclusion. Atong paminawon sa Brother Eugene Gapo sulod sa 10 minuto. Okay, so daghang salamat Mr. Moderator, Moroni Pastor, nga ay kalibutan og kanus-an na tao sa San Pablo. Now, atong tan-awon mga kagalaan, ingon siya, halad-halad mananap si Santa Maria, unsa ba iyang haladan ug wa sa isa. Tanawa ra kuning gagamit og sita sa Biblia, wa kahibaw. Ang nahitabo adto dito sa templo, gihalad mismo si Kristo ang batang Hesus. Kay mao nay kultura sa mga Hudyo nga kung mga naka ihalad yun ang bata dito sa templo. Unya kung usa may buhaton og paghalad ko na katong malampati ang gingon. Pero dili buti pasabot nga si Santa Maria gahalad kay nakasaa siya binuang mana. Agoy, mo ni pastor nga kay mga kinahanglan mabasa sa Biblia. Yung waday nabasa sa Biblia, gidugangan pa niya ang Roma 5:12. Ngapil kuno Santa Maria. Tanawa ha, dingon siya nga, naa pa man lagi puno sa grasya. Katong gibasa niya nga sa buhat 8, sa 8 man siguro to, yang gigamit, anawara, atong basahon. Kay taas-taas pa bito tag-oras. Resultas mga own interpretation. Tanawa, sa 8, si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya ug gahom nagbuhat sa dagkong mga milagro og mga butang katingalahan at tubangan sa katawan. Tanawa na brad, naa pa man lagi puno sa grasya si Esteban. Ingon si Santa Maria, wala tay problema na ug bisan pag dunay 5 ka buok tawo nga napuno sa grasya. Si Santa Maria ra may atong gisgutan di man si Esteban. Wala po si Esteban, lalaki man na babae man na kung giingon gawa sa Biblia kinsa pa mang bayhana. Sa Esteban, bahay na Esteban. Agoy. Napa malagi brad, gengpit, mga apostol. Wa man tayo labot, anak. Kaya di mo lang isgot si... Wa man tayo mag-isgot og mga apostol si Cristo. Santa Maria raman na itong topic. Kasi agoy, yun lang sa kong katlaw, sa kong pangutana.
Nagiskot ay ka to Santa Maria, abot mo kakanda, di ba? Basig, parihar tas kanta ni. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Ibat adan, ibat adan. Di harap kita padulong ani ron. So, mauna. Si Pastor Iloy, balik talas Katoliko, Pastor Roy. Tanawa, ingon siya, muyon ko nga sa Santa Maria apil sa gipili. Muyunan na ni Modris Biblia nga kay gipili man sa Dios, gimo wala sila. Sa muyon ko, adi sulbad ang krisis sa Mart 1 luna tamunok ug Mandawi. Barato na bag-o pa. Panawara, diha ra human ang pagutana kay ni uyon naman din siya. Kinsa matawhanan nagtudlo nimo nga sa dugay-dugay nimo sa kalihukan sa pagpamastor nga si Santa Maria diha sa nakatunan diha sa Biblia. Iwali din as mga apostoles kasi Santa Maria nakasa sa apil man as kamatayon, brad. Kung tay problema na apil baras kamatayon wala kay di na isyo. Iwali ba ginas mga apostol? Wala mao na nga unsay giingon sa Roma 3:8 tanawa ra gud. Roma 3:8. Ingon si San Pablo ha, ingon niya, magbuhat, nganong dili lang kita mo ingon, magbuhat kitag dautan aron musangpot ang maayo. May nag-insulto ka na to pinagi sa pagpasangil nga nagsulti akong ini mga butanga. Silutan gayon sila sa angay kanila, disgrasya yung kana. Kay imong gipasuminglan si San Pablo. Roma 5:12 diingon de San Pablo de ang apel sa Santa Maria ang Waman. Oy, yan gidugangan ng Biblia isa di pwede magdugang kinahanglan yung naa mabasa sa Biblia. Asa man nababasa sa Biblia? O sa may sala ni Santa Maria sa kanaday Roma 5:12. Ay, ingon de San Pablo din nagkasala Santa Maria. Wala abot ng verse 14 anak tungod sa paglapas sa sugo sa Dios. Si Santa Maria galapas sa sugo sa Dios. Hello, how are you no? Sure, oy, pastor. Balik na sa kalihukan sa Katoliko, pastor ayaw pamastor anang wagi kay kalimutan tanawa ha. Pastor man kana, matod pa diri sa Biblia, ipiso pa sila ng gamiton. Ang pastor ganito sabi, wa gali kalimutan kanos ana natawo San Pablo wa kagasahi anis kaalam. Ingon sa Biblia ray ako pabuton na. Biblia kompleto detalye. Magaling siguro kay kalimutan kanos ana tawo Santa Maria. Kinsa inahan o gamahan niya. Amo na diha. Kanang kamatayon nga giingon ako dana. Kanang naasa o giingon. Kanang giingon ni San Pablo nga naa sa Roma 12. Si Santa Maria niagi man jud suffer a temporal death. Pero dili buot sabton nga pareha na tong kamatayon nga niagi tag kanebang nagsakit. Ang uban kay gipamutlang ulo. Ang uban gipagsugbang buhi katong mga martir si Santa Maria. Wa jud kay mabasa nga niagi sakit si Santa Maria o baka gitortured siya aron mamatay. Wag di ang simbahan ganing Katoliko dili magaling kahatag og first class relic ni Santa Maria kanang buhok, bukog, unod kay lawas ug kalag ipasakagid sa langit sa Dios. Muna si pastor nalibog kong pastor ug aduda na hinong ko ani kay ang yawa ba o radyo nay trabaho si yawa nga ang tanang tao pakasadon si Santa Maria gipakasad-an niya gihimuan niya sa gipasuminglan niya. Ingon si San Pablo, silutan yun mo. Natanawa ra, natural naman din magbutang-butang kang Santa Maria nakasa siya kaya naman, anak magkasyawa, San Juan 8:44. O mo na resulta na na. Mo nang para dili ka mamay mong anak sa yawa, balik talas Katoliko, kay magdukot-dukot pa ka na imuhang trabaho nga si Santa Maria nakasala, sa guay mabasa sa Biblia, pasuminglan nimo, di ka masuko ang Ginoo anak nimo. Nga mismo ang Dios miingon gihimo silang walay salas Ginoo niya ikaw miyo naadya po sa namao ani ang Dios o ikaw inyong taon siya namuyon ko sa Dios gihimong walay sala ang mga pinili niya muyon ko sa Santa Maria uyon na ka nga si Santa Maria gipili man sa Dios uyunan nimo nga wa sa isa sa uyunan ako wa na sulban mao na nga kung mamastor gani ka siguro alang kinsa nang imuhang diha ang imong Kristo di ay nga imong tuuhan gianak ko sa ka makasasala askang paita nga miingon ra ba dahil mo maginahan ang Dios na una di mo sa Santa Maria sa Dios anak niya pusliking kawayan way inahan
Na sasala pag imuhang Maria, siguro kato ng Maria nga kuan, kato ng Maria nga namaligya og kanang mama ba, mama mo siguro na no. Kay makasasala man tong mga Maria nga namaligya og mama o katong giingon nimo nga kuan. Pero kaning Maria nga among giingon nga siya full of grace man. Isa, ana pa may full of grace, brad? Si Esteban day. Uy, ang atong subject matter diri sa Santa Maria way labot si Esteban. Unya babae ang atong subject matter dili lalaki. So watay problema kung full of grace si Esteban, mas Straight maayo. to the point. Watay problema nga ang mga apostol full of grace kung naamang galing mas maayo. Pero nakapokus man ta ni Santa Maria. Pag ingon ako si Santa Maria ra ang babae ba dili ang lalaki. Way labot ang uban kay di man to Santa Maria. Kung ta magisgot ato, ana ta gisgot man ta Santa Maria. O mao na diha. Gusto niya nga makasala si Santa Maria sa kaso pa di sa korte, iyang himuon nga guilty si Santa Maria. Karon kay sa Katoliko not guilty man gyud. Paghusay ani dito sa korte, kinahanglan mo present ka diha ebidensya nga nakasa gyud siya. Naa na tas panahon karon nga high-tech kung nakuha ang CCTV camera, i-review ang CCTV camera kung nangawat siya, unsang tindahana yang gisudlan, unsang mga establishmentuha yang gisudlan. Kung nakapatay si Santa Maria, i-review na CCTV kung nakaluba magid siya gwa. Kay para ma-prove mo na nakasa Straight to the sa point. atubangan sa korte. Kay kung di ni mo na ma-prove, balihon ang kaso, ikaw ang mapriso kay gabutang-butang ka. Mo na klarong istorya diya. Kani ingon si San Pablo nga namasangil silutan gayod. Disgrasya di kami ron. Dito kinarian sa langit 5 years di padayag. Puros mga pari ng pastor, i-kick out yung kang San Juan dito. Oy, asa man ka, pastor ko brada, way pastor ni kick out ka dito. Labo nag-iingnan pag mo nga, oy si Santa Maria, imo mag-iingnan dito na ay sa disgrasya yung kandidator. Last 2 minutes. Salamat sa Mr. Moderator. Nagtuo siguro ni siya na nag-bunti si Esteban ni Cristo ang gamit yung krus-krusya. Pastila na lamang intawan, pastor. Muna resulta sa mga panghuna-huna aning mga pastor nga nanungha Straight ra to the kuha point. panahon nga way connection sa Ginoo. Ultimong si San Pablo giingnan niya way kalibutas kalihukang Maria. Kano sa amin na tao si San Pablo? Seminaryon na siya ka na kong kadyot ha. Na tao na sa gitawag na itong 5 AD. Gipakatao si Kristo 1 AD. So, abot pa si San Pablo sa kalihukan ni Santa Maria. Kay gani silang San Pablo o si San Pedro nag-abot man. Nag-abot oy. Yamingon kag patay naman tos Kristo, brad. Hinoon sa bagay, isaka na mas Kristos langit, ay pa siya na-convert sa pagkakano. Nadili pagid born agoy itong iyang i-convertiran ha. Katolikong dako to nga simbahan ha. Basig nagtuo kag born agoy nga kanang imong gipasakupan karon imong gipastor-pastoran. Mao na nga imo ra nang nalin sa pastor nimo. Ang pastor nga imong gilernan, imong gisangyaw sa ako nakasa sa Santa Maria, asa gikan ang imong pastor nalin gakutlos Biblia. Unya, diha gibasa sa Biblia, may mabasa sa ato pa private interpretation. Og nakaibaw naman taana ba nga sa Biblia gidili ginang private interpretation. Gidi ginang private interpretation. Si pastor kay nila ko tawag nimo pastor kay di pa po ko karnero nimo. In the first place, di po ka ako ang pastor. So adto ko matawag pastor sa mga pari. O kani si Brad lang ta kay communism o sa kita tuos pagtuo Brad lang ta Brad kani si Brad naarne sa iyang mga own interpretation walay labot ang istasyonan sa Ginoo. Daghang salamat ug may buntag kanatong tanan. Okay, salamat kay sa affirmative side sa iyang last conclusion, Brother Eugene Gapo, si Catholic Faith Defender sa Diocese of Dipolog. So mga igsoon, dito lang natapos ang atong online debate tali sa Baptist Defender o sa Catholic Faith Defender silang tema nga Immaculate Conception. So kamo na gyud ang magbansay-bansay, di man ta pwede magdeklara kinsay daog nila o kamo lang ang mga viewers lang ang magbansay-bansay, no? Kung kinsa ang nagsulti kay tinuod o hinaot nga napay sunod ni ini nga debate nila po, no? Maka-schedule na punta nila.
Kung kwaon ko lang moderator, pwede na po kayo. So mga igsoon ko na ni Kristo, salamat po sa itong timekeeper, Brother Dudong Diholde, Bro. ng Catholic Faith Defender. Iya Sunod na mo tema bro, True Church bro. Kung ganahan siya. Oh. Usabay, sunod tema ninyo bro, Pastor Bon. Sige, true church. Pero, Okay tura, na. skriptura. Base sa sula eskriptura. Sakyan gyapon ako na adlok. yung sula eskriptura. Adlok. Although bisan dili trabaho sa simbahang Katoliko nga Pagsabot sa mo bro. Bro, pagsabot sa mong tema bro. Lagi ko. Ano lang bro? Pagsabot na lang sa amo dito sa kuan ka lang mag-chat mo doon sa niya. Isangat niyo sa kuan sa inyong tema sunod para ma-schedule na to. No? So, by the way, kinapakuila ka. Salamat kay sa atong mga bagitan ng mga debatidor. Sa Catholic Defender, Brother Eugene Gapo, debatidor sa Baptist Faith Defender, no? Oh. So, mga igsoon ko na Kristo, salamat kay sa mga viewers na to. Paki-share atong live, no? Atong debate, mga kapatid. Hinaot nga, napamang sila sunod yung debate, mag-temas pa si Brother, depende sila kung kasi Unya gabi bro. Bakante unya gabi bro. Ako, unya gabi eh. Ako lang taon bro, magkuhan ka no bro, no? Sige Kung sige. ante unya gabi. So salamat kasi yung paglantaw mga kapatid, no? Oh, God bless sa tanan. Oh, Brother Eticlasya, salamat sa tanan-tanan. God bless. Sige bro. Mao to mga kagalaan ang debating nahitabo tali sa pastoy sa born again nga dugay-dugay na din sa kalihukan pero wa gid tawo nagkadimao yang mga pamahayag. Mo na nga atangi ang atong kuan na ha, ribatal ani unya Immaculada Concepcion. Okay, taas-taas na ni ato ang kuan kay ganina ato punigis ko ta gadali kana nawag ni karon na schedule ra gid in taon ang debate. So wa naman tayo igong oras mga suking tigpaminaw. Hangtod na lang sa sunod ngay gayon. Daghang salamat na lang sa inyong pagsunod o pagsubaybay aning atong live edition. Mayong buntag kanatong tanan. God bless, mag-ingat po tayo lagi. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Straight to the point.